Mga drainage sa flood-prone area sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gihabuaan sa City Disaster Risk Reduction Management Office kiniagig pagpangandam sa baha nga mamugna sa bagyong Umpong. Daghang mga basura ug lapok ang nasuyop sa declogger sa CDRRMO nga nakabara sa maong mga drainage. Ani ang exclusive report. Naabtan na mo kining team sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga naghawan sa mga nakabara sa drainage sa Barangay Basak. Gamit nila ang higanting declogger nga misuyop sa bara sa agianan sa tubig. Lakip na ang madagkong bato og nagtipunog ng mga basura nga ana sa kanal. Nasuta sa team nga katunga nas kanal ang gikaon sa lapok og mga basura. Kini ang hinungdan sa pag-awa sa tubig sa gayon nga bubundak ang kusugawan. Mabahaan lakip ang kasada ilabi na sa nagsingabot karon nga bagyong Umpong. Sobra na kadaghan og hugaw nga atong drainage. So gikwaan namo in case nga na may moabot bagyo or ulan bisag way bagyo para di mo baha ang atong mga kuadri sa kabayanan. Ato ang makita karon ang basura o lapok no nga nakabara sa agianan sa tubig. Kining gihimo karon sa taga City Disaster mo ni ang kabahin sa pagpangandam nila diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa ginagdang pag-abot sa bagyong Umpong bisan pa man og dili direkta maapektuhan ang Sugbo o Lapu-Lapu apan naniguro lang ang LGU aron maminus-minusan ang epekto unya niini. Samtang ni-inspeksyon usab ang mga opisyal sa sentro sa gipahigayong declogging operation. Dismayado sila sa pagpasagad sa katawhan paglabay sa basura nga mao'y hinungdan sa kahasol mugna sa baha. Actually, Sir Alan, ang hitabo, ang kanisiyang nasa sulod na ibas, na yuta, plus ang basura. Ang mahitaboan na mo clog up na siya kay mubantok naman tong mga yuta kay dili naman kadagan ang tubig. Miawhag ang sentro sa mga tao nga magpakabana sa kalikupan pinaagi sa pagpabilin sa kalimpyo ug dili magpasagad og labay sa basura. Nautod ako sa mga katawhan, mga labi pa diri dapita sa Basak nga ato nang likayan ang pagpatakag panglabay og batong basura para ato ni malikay na ato ang mga pagbaha dinhi dapita. Ang basura gani gimo ilabay sa imong drainage, bubalik ra gyapon nimo.